Hello mga madi! So nag-voice over to for today's ministry na po sa itong vlog madi. So kanadang video na ko madi is last day pa na siya madi. Karoon pa ako naka-voice over madi. So niduo mi sa among mansion nga payag madi. So kanang that time madi is walay duty akong partner ana madi. So day off niya madi. So yan na pang giasikaso ang payag madi. Payag na sa among goat ug sa among chicken madi. So nahumanan na mo siya og trapal madi ba atok madi. So yan na siya bungbungan o gisalugan na madi. So kanang di akong gilingkuran diha madi is mao day na ang payag sa amo ang goat madi. Among goat among ibutang diha madi kay mga nakay naman to siya madi niya ang goat na mo madi is dili lang namo siya ibutang sa yuta madi ba. Oh, na siya sa kahananan na siya madi cute kinamong kanding diha madi. Unya kami madi is akong baby magsamok-samok mi siyang papa. Yes madi naglaag miya na madi kaning bangon naman akong baby madi so mo siyang soroy diha sa mga mansion. So kita madi is mag-check na po tayo na madi magsamok-samok ta madi ba kaya kanang na yung trabaho madi samok-samok ko na to madi. Ako man ko maglungaga na madi kay sayo pa man madi. Unya akong partner man madi is ano po na siya madi daog diha madi kay daghan sa kog lamok dire madi. Unya amo pang kuanan madi ang amo ang mangga kay para managhan iyang buwak madi. Yes, nagsugod siya tumuwak madi na siya taloy-toy ana pohon madi. Managhan ng bunga namo ana mong mangga madi. Kana di mong mangga madi is Indian mango na siya madi. Basta sigihon na siya nimo og paso madi is managhan ginayahang bunga buwak og bunga madi. So may dili wanon madi basta wanon madi mga tagak gina ang bulak madi sayang madi. Taloy-toy na unta madi. So nindot pa man ang panahon na madi so ako siyang gilaga kong baby. Ako na siyang gikaluan na madi sayang kalo nga gidala-dala na ako madi niya. Init pa kay madi alimuot madi kay young hair madi is dali ka na siya sington madi. Dapat sa iyong ulan dali ka siya sington. Ako lang siya gikaluan na ta hapon na. Pero kay sington na siya madi gitanggal na tong kalo madi. Unya kada kong baby gan madi is ginahan gina siya maglaag-laag madi. So gisoroy-soroy na sa iyang mama. Unya ang amahan madi tanawa yung amahan. Grabe ka bisig dinokdok na iyang payag madi. Palig-uno na niya madi sama sa mong relasyon kalig-on charot. Magsige na mag-away. So kana may ang relasyon na madi masige mag-away so di o wa siguro relasyon nga di mag-away madi. Ni man na madi mag-uli ra sa madi. Mag-ihay pangataway man madi. May G's bi aming duha madi. Unya madi ka ako madi ni lakaw ko ana madi malakaw ko madi kay maglungaag na pud ko ana paingon madi kay alas 4 na midya madi. Unya nga tong gamit madi is kahoy man madi kay nahurat man natong buting madi sa sayo ta maglungag madi kay naasad kay trabahante. O anong trabahante madi nagtrabaho sa atong payag sa atong chicken o sa atong goat. Unya kana among dogi nga si Manny madi. Manny ang ala way kwarta magsige na siya kuyog-kuyog na mo madi bisag asa bisag dili ko maghatag niya food madi kay usahay madi mahotdan man ko kanon madi kay gutom kay madi so di siya kaon madi di gina siya mo pahawa diri madi moadto na sa balay sa kong mama mo kaon madi and after na madi is mobalik na siya diri madi nga nakabuotan ako ang dogi nga si Manny madi. Onya madi amo nang i-continue among payag madi for today's ministry madi. Thank you for watching. Bye. Be kind.